Ini atong anticipated mass na misa pareha sa adlaw Domingo. Atong ebanghelyo atong makutlo diha ni San Mateo kapitulo 16 13 ngadto sa 20. Matthew 16 verses 13 to 20. Inyo na asayin. Inaguli sa inyo kung karoon na sa live streaming, basaha, inikawan sa misa. Ang uluhan o titulo sa mga ebanghelyo, Peter's confession about Jesus. Ang pag-ila ni Pedro ngadto sa itong Ginoo na si Jesus. Akong sugdan, akong pamalangdong sa usa ka pangutana. Who are the people whom you can trust? Kisa may mga tawhana may mong kasaligan. Tingali lain ng pangutana, bununod at kinsa sila. Count the number of people you can trust. Pipila kanin ka mga tao na kasaligan nimo. Ano nakapangutana ko mga igsuon, kaysa ito karong panahon, hapit na lang tanan, dili kasaligan. Ano kaingon ko? Sa mga cellphones, common kaayo kanang password. Our age is obsessed with padlocks, passwords, code numbers. We lock everything. Mao gani hastag ang usahay mga refrigerator dunay padlock. Ano yung nakalikayan balay doon naging key dunay yawi ito na yung illegal entry. Sirado yun. Giving someone the key to our houses, passwords to our phones, or patterns to unlock our phones requires deep trust. Anong hatag ng password niya? Anong pattern sa mong cellphone hatag niya? Anong yaw siyang bayan mo maging paibaw niya? Kaya nga no, ito na kayo pagsali sa mong tawanan. If we put our private life in the hands of others, mao kini ang gibuhat sa Ginoo ngadto kang Pedro. In what sense? Jesus in our gospel deeply trusts Peter. Kaya nga may ingon siya, to hold not only the key to God's house, but above all, the keys to the kingdom of heaven. Imo babasa din sa Matthew 16, verse 19, ingon ni Jesus, I will give you the keys to the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you lose on earth shall be loosed in heaven. Sabi siya pa na kanayon, ang imong idilin ni sa yuta, idilin sa dito sa langit. Imong itubod din ni sa yuta, itubod to sa dito sa langit. Nga na kaingon ang Ginoo nga to kang Pedro, because Jesus fully trusts Peter. And this is what our world needs now. People whom we can trust. Nung nakato sa pangutangan ko, ngayon, Kinsay na sila o mga tao ng kasaligan nimo sama sa Ginoo nga misali ngadto kang Pedro. Kausa doon ako'y kaila suol kaayo, Padre, pahulam ako kwartan. Kaya misali mo kung niya, gipahuwam ako siya. Ang storya, doon na tuwi ka ng furniture na to. Dako in taon ang gihulam niya, pero kay
Ako makupagsalang ni Bia, nihatag, ni-issue ko cheque. Sunod buwan po rin, bayaran negative. That was 2004. Niya po ng buwan, sa padre, sunod buwan po rin. After 3 months, ingon siya, padre, kanang punaan na ako glaing amount, padre, ko, apoy kakabayar. Punaan mo sa mo. To cut the story short, hangtod ka, wag ko bayarin yung iso. Muna itong problema, usahay, ikaw ug ako, kanaghanan nato, dili kasalita. Suling santos ng misa ng pangayoon sa Ginoo, ay ang pagsalig kanimo, kanako, na ipakailat ang Ebanghelyo, nga musulod ta sa balaod sa Diyos, atong matuman sa atong tagsatag sa kapilianan, hindi pa sa tagsatagsa sa atong kaugalingon. Kinirong panahon sa pandemic, kining COVID-19, may ibang mga tao di kasaligan. Nagipanghatag, lain mo nakadawat, dili kuno ka na silang mo'y ang ihatagan. Unang makapangutanan ta. There are many people whom we cannot trust in our times today. So let us pray in this Mass that the trust in Jesus to each and every one of us be extended to our trust to others, especially in these times of crisis. Ang atong giampo na gano'n na yung vaccine, tambal, ng COVID-19. Gano'n na mga storya na nanggawas, na tambal. Pero sa'yo makapangutana ko, kasaligan mo kang tambal lang. Masig madiskwilo niya tayo. Nag-mask na ta, nag-shield na ta, hindi na ta makailan ninyo. Nung na kasaligan mo ka, usahay ko magbisa ko, kung tanong ko ninyo, bihilian ka ko nitong mga. Gitabo na bang nawa. Hindi na kasaligan. But still it remains. Can we be trusted in our lives? Busa ang atong pagsalig sa Ginoo, hindi vitabiyaan din sa kalimutan. Kung sa nahitabo karon, mo ni pagsuray kanimo, kanatong tanang, gusto mo kalimutan. Let us not lose our trust in God. To pray this Mass, that we can develop this deep trust. Atong mapadayag, atong laong, ligong pagsalig o pagtuo sa Ginoo. No matter what happens, God is with us. Do you trust in God as He trusts in